Nobyembre 26, 2024. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Dihay pipila kanila nga naghisgot bahin sa templo, kun unsa kini katahong tan-awon nga gidayan-dayanan sa maanindot nga mga bato ug sa mga gasa nga gihalad ngadto sa Dios. Unya miingon sa Jesus, kining tanan nakita ninyo, apan moabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa nahimutangan niini, ang tanan tumpagon gayod. Magtutudlo, nangutana sila, kanus ba kini mahitabo ug unsa man ang ilhanan nga magpaila nga moabot na ang panahon nga kini matuman. Si Jesus miingon, pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbo, kay daghan ang muanhi sa ako ngalan nga mag-ingon, ako mao ang Kristo, ug muingon usab, miabot na ang panahon. Apan ayaw sila tuhui, ayaw kamo kahadlok kun makadungog kamo mga gubat ug mga kagubot, kay kining mga butanga kinahanglan nga mahitabo gayod pag-una, apan wala kini magpasabot nga duol na ang katapusan. Mipadayon siya pag-ingon, ang usa ka nasod makigubat sa laing nasod, ug ang usa ka gingharian musulong sa laing gingharian. Mahitabuon niya ang makalilisang nga mga linog, gutom ug kamatay sa tanang dapit. Ingon man ang makahahadlok nga mga butang ug mga dagkong ilhanan gikan sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.